Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tiyatar sila, malinahon ako din hiuban nila ni Ma'am Rolayda o Miss Gracia. Uway mo dapat na ako. Uway mo singkan ako. Pagdisiplina ka kung gihimo, Brina. Ayaw na na-question na. Kay tungod, ana, nahimo kang tarong o responsable. Tara, mamauli ta. Dili lagi ko, Tiyatar sila. Dili ko. Brina, kung sa mga gusto ni mo akong buhaton, aron mabalik ang iyong pagtahon na ako, ha? Wa man mawang akong pagtawad ni mo, Tiya. Pero ganun dili naman lagi ka matahon na ako. Tiya, sabtasan ko. Respeto ang akong desisyon. Dako na ko. Dili man ko bata. Kung gipapadahin pa ko ni mo og pag-eskwela sa college, sama ni Miss Gracia, nakahuman na sa bunta ko. Kapila ko na ba balik-balik ka? Nga di lagi ka mahimong makaangkon og taas nga kinaadman, Brina. Di niyo ko mo yan! Mami, bahala na si Brina kun magpadasya sa mga drama ng maltita niyang iyan. Iha, Krisha. Basta lagi, Mami. Kung mausap ang hunahuna ni Brina, og muuban siya sa pagpaulit ng ninang tar sila, di nagit ko managad niya. Iha, Krisha. Basta lagi. Doon na'y prinsipyo si Brena. Makabausag mo barog sa iyang naluwatan ng desisyon. I hope so, Ma'am. Mapakya si Tarsila. Kay nipadayag na si Brena nga bisan og magkinaunsa, mao'y pilion niya ang mupadayon gyud og tungha sa kolehiyo. Nagpamahid ka manggus imong luha. Nihila ka? Unsa? Nilakod. Uy! Unya unsay desisyon ni Brena. Dako kay kausaban si Brina, sukat lang miabot siya din sa inyo. Unsang gina inyong gihilo sa kaisipan, ha? Ma'am Rolayda? Ikaw mismo nahibaw sa tubag ni anang imong pangutana, Tarsila. Di ko mo pa uli sa natiyera, hangton nga kung managbalik si Brina. Naingon ni ana ang pag-umangkon mo. Tungod rasab nimo. Dili siya maingon, anak, kung wa pa mo, nga kanunay naghilo siyang utok. Tarsina, hinay-hinay anak imo sinultihan, ha? Kamu magi ako mapasanginlan ba? Kisong pamadailain. Ang imo na ikaugalingon. Di nimo basulon? Ma'am Rolayda. Unsaon taman ana ron nga nakaamgo naman ng imong pag-umangkon. Wa nasab sa silo nga ngiroy nga ito ni Tarsila. Nga sa ato pa, Jida sabday ni Tarsila ang iring niya nga si Dracar. Mausap ka na akong pagtuo, Senyor Minard. Paya, nga nung nagdadama sa iring niya itong punyong. Sa akong nasairan, si Dracar mao ang kalipay ni Tarsila. Mao tingali nga sa iyang paglarga ngadto sa syudad, giuban gid kini niya aron ba always happy siya, Supremo Minard. Wa bang ko makamatikod nga nagda siya og iring ka itom, Sir Maynard. Panidig ano diha, Ingracia. Kaysa iyang pagbiya, wa nasab dinhi ang iring niyang itom nga binuhi. Hala, husto di ay tuod, sir. Ah, agsa ka na, Ingracia. Ang stroller ba? Stroller. Oo, may da siyang stroller gawas pa sa bag nga iyang gikabi pa. Nagkalimtan niya og pasod sa lawak o may napatikdan ko nga murag na ay naglihok sa suod. Simbergwensa. Mao na kito. Ang iya na tong iring nga itom, Ingracia. Ay pastilan. O sa bagyo ay kaimportante alang niya ang maong mananap. Iyang maghupay. Pag iyang kalipay ang maong mananap, Ingracia. Mao nang iyang kinaiya, sama na sab sa mananap. Uy, hala. Tuwaan na sabday nagsabuag sa iyang kabruha sa syudad ang maldita nga sinang Tarsila dong Jumari.
Oh, Maki. Kay buot na sa diyang kuhaon si Brenna. Ang angay unta niya buhaton. Mao ang pag-usab sa iyang kaugalingon. Maki, lisod alang sa usa ka tawo nga why Dios ang paghimog bag-o gikan sa batik nga kinabuhi. Bitaw, mao gyud. Pangandam kay natay lakaw niya, Maki. Oh, okay do. Pakyas ko sa kong first attempt, Sir Maynard. So pakiray ka gyud bisag unsaon tar sila. Sir Maynard, Wa ko mahimuot sa gibuhat mo. Wa ka mutuman sa kamanduan nga dili ka na manghilabot sa umaabot nga halad. Kay may lain na nagatiman og nag-alima kaniya tar sila. gigasuko kay Sir Maynard. Pan akong katungod, may akong gilabanan inihigayon na. Wa ba ni mo huna-una nga mag-atubang kanini og sanksyon tar sila. Sir Maynard? Nara diha sa syudad ang executioner sa Council of Truth nga gipanguluhan ni Professor Suami. Unsa? Mga tubang ka sa konseho. Ipatawag ka pinaagi og spiritual summon. Og didto niya sa plenarios konseho gabaw ang Council of Truth. Timbangon ang gidakon sa imong salaod nga nahimo tar sila. Sir Maynard? Si Professor Swami mao ang majority leader sa konseho. Samtang ang negosyante nga Mr. Agapito Pitoy Patay mao ang minority leader. Ingon ba ng gudi ay anak kadakong kalapasan nga kunay mo, Sir Maynard? Sa Council of Faith, gihukman kinang sad-an. Kini mao ang lower house sa atong pagtuo. O gipasaka na kini ngadto sa Council of Truth na mao ang upper chamber. Unsay may tabo kung guilty sa dang sinisisyon nila bato kanako, ha? Ipasaka pa sa labing taas. Gabaw ang labang supremo ang kinatibuk ang hukom gikan sa maong level. Ug depende kung dawaton o makaha-evito kini sa labang supremo. Unsa? Busa, karon pa lang pangandam kay moatubang ka na unya sa plenaryo sa Council of Truth aron timbangon ang mga probable cause sa imong nabuhat nga kalapasan. Mao ba di ay, Senyor Maynard? O Ponyong, may kaugalingong lagda kitang gisubay. Ug may kaugalingon kitang konseho sa balaod nga mao'y nagpatuman sa kahusay ug kalinaw. Ug gana mao ang Council of Faith, isip lower chamber. Ug ang Council of Truth nga mao ang upper chamber. Nga sa ato pa, imo ang katapusang paghukom, Supremo. Ponyong, instrumento lang ako. Instrumento lang ang akong pisikal nga pamayhon nga gigamit sa labang supremo. Nga si talahurong Nicodemus. Unsay buot nimong ipasabot, Senyor Maynard? Sa matag dinagko nga paghukom kang bisan kinsang magtotoo. Espiritu ni talahurong Nicodemus, mao ang naasud sa kong lawas. Ug dili na kana ako. Samanta ni paingon dong Jumari. Balik to sa katingalahang bukid, Maki. Di ka mahadlok dito, no, dong Jumari. Maki, permima ka nang naangkadlok. Pero, talagid ko'y gustong madiscover. Maong kinahanglan ko nga magpakaisog. Unsa di ay dong? Salamat kay naagid ka permi nga uban ako, Maki. Sa ako nang giingon lagi nimo dong Jumari, matirang matibay. Tar sila, wa ka ba'y gipaabot nga sakyan ang bukuha nimo karong adlaw. Wa! Uy, Naya ba kaya? Gawa man, kaisog. magdipasahiruan ra gani ko kumulakaw. Lain pangutan mo.
Ay naamanggoy autong itom sa tungod aning mansyon. Unsa? Murag na gyud nay tuyo dinhi ang sakay ana. Kung nangita na ko, inangawa na ko din niya. Kasabot ka? Sultihing to ana, ni pauli na sa latyera. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!